Hello CDO and hello world. So karon nagadto kog eskwelahan kay nani meeting. Yapit sa kuaning kuano ni na maligya og gulay man daw kuno ning gibutang ani. So ang atong ipangalan ani vegetable balls. Basta-basta. Sakto man siguro na kay gulay man. Paborito gid kina ko ni sa una ba, eskwela pa ko high school. Tag 5 kuno ang tuhog. Ang 5 ka buok tuhog, ang 5 ka buok gituhog mo na siyang tag 5. So nabutang og tag piso ang isa. So ulat-ulat sa takajot. Lami ra ba kay ilang sus o nay halang og dili halang. Hindi naman sir, di na ituhog lang. Kaya pa lag 5 ka buok. Sige, silupin. So atubang sa tag kamera oy. Ana lang tusok do tusok do. Usap-usap dayon. Peace. Lami magiging siya oy.